gini makapamuhi ta kay naagid day ma ihaw ini abot panahon. Wala. Pwede naman ako uma di ay. Ihaw ko tong duha mapon. Murag dagko na. Ano lang. Nakita mo abot sa balay di nate ka ba dalit sa ilaha. Bawa ba ya po kapoy natin magbinuhi nga ng manok eh. Plastar sa yan. Ay, sa dalong tuba dito ba? Grabe ta pulutan ron, lubong. Di ka makingan ani. Sakta mo nga sa may pulutan to, ito kwarta. Mas pa, sa ikahoy oh. Na di mga langgam biya ron. Banam ti manok sa papadyo. Ito. Ito ko aton. Ano ka nasisira, ulo? Ta, di malus ta, ilad mo ta tuba. Ayaw, di ba? Matay, saom to pagkuha na. Di ko ang balay. Kado ni masakpan kita ni. Tingnan ko na tugod. Ha? Tingnan na to. Ako na ko ha. Ikaw na. Tira ko pabot. Abutan ako diri. Ay, pandamay ha. Umasakpan ka. Di lagi. Wala ka. Teka. Lami kay kog manok ba? Sige. Pulutan. Yeah, boy. Wala. Ikaw na. Ya, ako na. Tira ko pabot. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Tanawon sa ni kahambog ani niya ron. Di ba ni magdagan ron. Miro kayo. Kaya bahala. Bantay lang ron daw. Tanawon. Stop! Sabi ko na stop. Yati. Kanaas man ang... Hoy! Kisira! Patay sakpan gitu ba? Ayaw, di ba? Awan kita. Silas-silas nga. Kaya di bahala daw. Ako dira, piminti ani. Tago-tago ako dira. Patay na. Kapantayan tagi ha. Pati-kati ko iring. Iring. Abin kog unsay kuan iring man dito di ay. Sirad ang balik. Uy, Nawaw. balik ang kawat ko. Yo, ganun manok yun. Pulutan na. Yung siyang ipatira na diya nga. Mula mo itong kahiring ang tao. Napa isa dito. Iya, Napa isa dito. Nade, Ikaw na pong kuha. sige, masakpan ko ha. Basta hindi ako primo sa manok. Nya. Maban na gani. Manok. Nakaimatang ba dito? Pati-atik na iring. Ayaw, di ba? Siya, diskarte, pati ating giring. Oh, pati-atik na iring. Baka na yung magibot nito. Ano gibuhat ako Sige, dito? makonta ha. Wala lagi. Napa isa ka manok dito. O sige, asa pa ron? Idungan na to ba? Pulutan. Napa dito Asa sa pa ron? kuhan. Nade ha? Sige, magkapabot dili. Kiri, hindi ako gubagulat ni mo. Sige. Abot ko ni mo. Ha, igdagan ha. May iring na ha. Ayaw, di ba? Parang sige, malunok. Hindi na, sige. Pinsa ba? Lain man. Kaduha naman nag... Kisa! Ay...
Tisoy nga, pati ate ko iring-iring. Iring-iring ko ni ron. Sabra! Iring ko, Kurt! Iring ko! Tangina! Iring yung kumain! Kamu na tigwa di sa... Patay na, sapan. Lumpag, matik eh. Iring-iring. Ingon mo, iring ko. Patay na ko. Why are you running? Why are you running? Sa iring! Uy! Kamu na tigwa! Magto ka ng iring-iring mo, ha? Putik eh. Tisoy! Iring ko! Pinsa juga itong mga kawataan na to. Diwa di ka manok damage. Ano yun? Ang boy tisoy. Ya, ang minong ko. Ayaw, di ma. Sinulong, singutar ko. Ingon siya pinig-iring. Ingon kita ko iring-iring. Iring ko, Kurt. Gukod mo ko sa... Kaya, ugma ang itong bata ato. Ako ag itong bawsan ugma. Atay. Piyasa na ba ko ay sem? Mati ko eh. Barangay man yung ba ba? Anga eh.